Ganihar ginatong contact ni unya karon arang-arang di ana gyud sa tong linya. Si former congressman, former PLLO secretary, Congressman Attorney Jing Paras. Attorney Jing, may buntag, Congressman. May buntag o ka, may buntag sa ating mga pinalanggang mga kababayan nato diya sa Cebu. Congressman, naka live streaming ta pareha sa imong programa sa Dumaguete nga perting daghanang nagtan-aw na to abroad. Sir, ang among question nimo, daamong ginigawa sa habig sa prosecution nga ilang hikuhaong testigos o witness kadto si Abby Andres kadto bang kuan kanana ang sumbag ni kanhi mayor karon Vice President Sara nga court sheriff. Congressman Jing, pwede ba di ay kaniadto panahon niya dili siya impeachable officer because mayor raman. O niya karon nahimo na siyang vice president mo nang ma-impeach na siya. Sir, pwede di ay na ma-impeach ang pwede di ay i-appeal sa testigos kantong previous niya nga antong panahon na di pa man siya impeachable officer. Well, unang-una, parte ni sa desperasyon sa walay pulos nga impeachment complaint aning mga malitagang sa Congress. Parte ni sa desperado na sila, wala pagtanaw nila karon kay maayo kayo ang mga abogado ni Vice President Sara, nagkandarakas na niyon sila, isag walay labot na testigo, ilag yapong kwaon. Base sa ato ang saligang batas, ang basihan ra sa impeachment, ang mga aksyon sa impeachable officer. So, kutob ra sa iyahang hilimuan na vice presidente siya. So, why labot gitong pagkamayor niya nga nanuntok siya o kalang sirip? Walay labot bisag unsa iyahang salin, iyahang income, iyahang unsa pa din nga dili siya impeachable, wala ginay labot because you are only liable for impeachment for your action as an impeachable officer. Sir, ang ilang which is being a vice president. Congressman Singh, ang ilang rason nga kani kuno aron lang pagpakita sa tantrum ni Vice President Sara nga doon na siya kanabang utok nga violente. Sukad pa kani ato hangtod karon. Wala man na sa kuan. Wala man na sa ilahang complaint. Karon naman na nila gipagawas. Matay, ang tanang ka, ang upat ka mga articles of impeachment, murag kadto mo ilahang pagtuo sa prosecution nga kani bisag asa ani posibleng ma-convict si Vice President Sara. But sir, as to the witnesses ba, ang akong gikuan kani si Abby Andres nga court sheriff, unya di apay usa nga kamong mga abogado na suwito man mo ani madawat ba di ay as witness ang kanang giingon ni Congressman Rufus Rodriguez nga ang iyang nga testimonya fruit of the poisonous tree katong kang Ramel Madriaga nga convicted although na absuelto na dito sa Korte Suprema sa kasong kidnapping. Well, kanita nang ka as I said nga, this is part of their desperation kay tanaw nila god weak kayo ilang kaso. So, ang ilang himuuna ni, well, there are two things here. First, there is definitely no conviction for the Vice President. Unang-una, wala gid sila makuha nga 16 ka membro sa Senado under the impeachment court na abot og 16 ka boto. So, sa plastada palang daan karon ang minority 11 na sila. Si Bato o si Jinggoy. Unya sila 13. Bisan pagbubutar sila tanan nga 13, Still, dili gyud kabot Huwag gapon.
So actually, this is already an exercise in futility. Sayang lang kayo ang salapi na igastos. Can you imagine every day you spend 25 million for a hearing of a case that is involving 125 million pesos? Mm. So, Congressman Jing, ikaw niagig practice sa litigation ba? Niagi ka ani sa imong pagkaabogado. Sir, mahimo ang tanan bang gi-mention nila kay ingon sa prosecution nga 57 ka mga witnesses ang ilang ipresenta. Naaman ko'y gitawag Tanan ba ni mapresenta gyud or laay dili dawaton sa impeachment court nga mga witnesses? Mm. So, propaganda lang nila. You know, the impeachment complaint against the Vice President is really nothing but an entire propaganda para ilang dauton ang ngalan ni Sara, para inigdagan niya, pareha ba silang gihimo ni Vice President Binay ba? Jojo Binay. Ilang gidaot ang ngalan para inigabot na sa pagdagan, nanay ilahang Imaskara. kuan nga dili maayo ning putuhag presidente kay mo na. Imaskara itaptap sa naong during campaign. Sweeping, usara ni ka sweeping thing that will happen. Og dili makonvict si Sara, everything that they have said and they have maligned her, wala na kuan. Wala na ikangay importansya. So, all this propaganda nga maunay witnesses nila unya moingon sila nga magikopya ra pod ang ilang witnesses. Well, this is a strategy. There is such thing as the production of hostile witnesses. So, usaan niya ako nakitaan Congressman Jing si Yusek Zulaika Lopez mamahimong hostile witness because si OS man ni Vice President i-presenta siya as witness ngadto sa prosecutor mga sakop sa prosecution. Yes, pero wala man sila nakuha kang Zulaika. Ila lang dahil sa ilang kasuko, ilang gipapriso taon tong babae. Ha? Unya wala may basihan. Kung doon na sila investigasyon katong ilang tuwadkom kaniadto, doon na nauntay file silang kaso kang Zulaika. Ila ramang gihimong propaganda, gipapriso nila, kay hat kaayo ang unsay ngalan ini. Hat kayo ang mga congressman kaniadto sa mga miyembro sa Quadcom. Kay di ay matod pa sa mga 18 Marines, tuna di ay mga envelope ug maleta nga gi-deliver kada hearing nga atong Quadcom. So this is all charade ganing ni Abay. Now, Sarsuela ni tanan. Pero inigabot na sa trial, all these maniobra nila will be obliterated by the lawyers of the Vice President Duterte. now, di pa'y lain nila, Congressman Jing, ang ilang giingon nga, ipresenta po nila kadtong hingalag Mary Grace Piatos o niya ang di mangyuningon ang Philippine Statistics Authority nga wa man sila record aning bayan at bayana or kung babae naman ang ilang kung nakita na aras grocery na kuno sa mga shelf kuno makita nga kanang chichirya man kuno ni mahimo ba din na kanigong confidential funds kaning mga confidential funds kinahanglan gini siya sa mga opisina. Akong pangutan-o ng mga mayor diya, na ay usang mayor diya sa atbang sa ako ang lungsod.
Ako ang syudad sa Gihorangan. Gihorangan. Nay usang mayor di ang tabian kayo, amigo kayo na ako ang amahan na. Sigig pandaot ni Vice President. Ako siyang panguntanon, ipa-explain ko no niya. O kung sa iyahang gihimo sa iyahang confidential fund, yun sa niya pag-liquidate. So kani Kaya mga mayors niya nga mga anti-Duterte, pangutan sila o giunsa nila pag-liquidate ang ilang confidential funds. So Oh. Congressman Jing, So, kinahanglan ba yun? Naabay mga resibo nila, naabay ilahang mga gihimo nga tinuod nga mga ngalan sa ilang gipanagaan, sa ilahang mga gigamitan anang ilang confidential funds. Regardless, Congressman Jing, Piatos, regardless of impeachment or not, sa trial or impeachment trial or not, sir, kaning mga confidential funds, necessary ba yung resibuan? Ikaduha, kinahanglan ba yun nga ang recipient ani, dadon ang iyangan diha sa resibo? dili gina pwede kay maubitaw confidential. Correct. Kung nakasabot sila sa word ng confidential, time immemorial, ako na mayor mapog ko, ang confidential funds gamito ni mo na sa anti-insurgency or Peace and order. anti-crime. Peace and order. Unya, naakay mga giingon nga mga ahente nga magdala ni mong information kabahin sa mga ultra sa gobyerno na mo sabotahe o mo atake sa imuhang lungsod or unsa diya mo atake sa imuhang departamento. Unya, tagaan nimo na sila og bayad para sa information. Unya kay paniharon information ilang gihatag sa kabahin sa mga NPA nga na ay pundok diha nga mo atake sa imuhang lungsod. Imo ba diay imutang ang tinuod nga ngalan itong tao nga ning hatag nimo og unsay ngalan ini informasyon? Di kung imo tong ihatag ang iyang ngalan, patyon to siya. O nang mga alias lang nang gipagbutang diha. And under the COA rules, the liquidation of the amount spent on confidential fund is directly put in an envelope only received by the COA chairman. Sa COA chairman lang, maura na yung makadawat, ana. So, di ni pwedeng ukayon di ay, Congressman Dili Jing, na. during the impeachment trial? Inighiring ko niya, ana, once they will raise the issue that these are confidential funds, ang gihimo sa Kongreso tungod sa ilang pangamastamas sa mga testigo, labi na sa COA, na ang angay unta nga dili ibulgar because under the law, these are confidential, ilang gipuwersa ang COA. Ilang gihadlok ang COA nga og dili mo hatag ilang ipakontempt og ilang ipakpriso. So this is the kind of malicious undertakings na gihimo niya itong tuwag kog sa Kongreso. Now, So muna naitabo. so in effect, Congressman Jing, Confidential is being divulged in public. so in effect, Congressman Jing, ang kaning mga confidential funds or regardless kung saan mo paggamit, dili kinahanglan nga kanabang ibulgar nimo angan ni Juan de la Cruz as recipient or kinahanglan magyud og resibuan pod or simply note lang nga nakadawat ni tawhana based on yang sa information nga gihatag niya nako unya diretso na nas COA officer pero dili ba di mapuntas posibleng mga binuang in the case of the mayors, the governors, naman sila yung mga confidential funds. Mauna nga alagay nga walaon na unta na Bitaw. confidential fund. Correct yun. Because it is ang numero unong abusador anang confidential funds nga hangtod karon wala gani mo hatag og liquidation kaning gitawag nilang bangag na presidente. Nga
ang iyang confidential o intelligence fund 4.5 billion Dako a kayo. year. Dako kayo. O anya asa man na patubang. Anya kining kang Vice President Sara 125 million lang as Vice President. Actually, Oh. sir, ang kaning 125 million, gikan ni sa confidential funds ni Presidente nga sobra ni Digong pag-exit niya in June 2022 sa hapon. In fact, this is one of the basis of the complaint that we filed against Marcos, impeachment complaint nga ilarang wala nila dawata. I was one of those who was complaining for impeachment against Marcos. One of the charges we filed was against Marcos for releasing money to Vice President Sara from his contingent fund, which is illegal. Now, after sa iyang presidency, Congressman Zing, ni Marcos, unsay inyong buhaton, if ever, naa pa mo'y posibleng makita ang mga ebidensya against niya, kaning imong gimension nga confidential funds nga abuso 4.5 billion, unsa pay lain ninyong nakitaan gawas niini nga dili naman siya pwedeng impeach, wala siya sa poder, pwede na ba ninyong filean og criminal cases against sitting president karon? Of course, this will not only be against Marcos, against everyone who, ikangay corrupted trillions and trillions of pesos of taxpayers' money. Isunod sa tos tambalos-los ay. Ani sila tanan. Well, I cannot speak for the Vice President if he becomes President. But if only justice will be served, everyone gi-omit karon nila ilang pareharo ni Chis Escudero o ni Joel Villanueva. Anunsyo na ni Ombudsman Remulla na they are filing cases of plunder against Joel and against Escudero. Pero kay ning lukso man dito speakas, No more. gihadlok man dito sa babae sa Malacañang, ning abin diri sa kanilang present majority. So, unag nawala na ang ilang kaso. Maubitaw ng atong panawagan, kitang mga palangga natong mga kaigsuunan, no? Mga mamamayan, mga Pilipino, let's demand for the Ombudsman to file the cases against Escudero and Joel Villanueva. Or If they are simply, indeed guilty of plunder, then let the case be pursued in the Ombudsman. pero ang kang Martin Romualdez, sukad pa itong Mayo, gisaan ni Buying Remulla, until now, I don't know, sa tumutangin niyang tuig, masik sunod Mayo na Congressman Zing, kaya wa man hato ron. O niya, ang kang Jinggoy, gipaspasan pa kayo. Lang saba man kayo, Zinggoy. Unya iya kanang barugan ang iyang prinsipyo. But that's why. So, Nauna. kanang it boils down, kaning impeachment complaint nila, it boils down to big propaganda against the Vice President. Congressman Zing, wala ko'y oras yun. Nahurot na, sige. tataon ming, sige, contact ni mo, wa may kakuha na yun, wa na yun may kasood sa imong linya. Sige lang, in some other time, sir. Time to time, kay nagkaduol Sige naman ka, July 6. let's continue our conversation. Sige po, sir. Mayong buntag sa mga palangga na akong mga kababayan dyan sa Cebu. Ako, naagi ko'y dako gayapong pagbati sa mga Cebuano kay ang akong papa, diya man gipangatao sa Barili, Toledo. O mana diya ang mga Paras, Paras. family. O. Duharag yun na kaklase ang paras ko, no, sir. Basta taga Barili, og dili gwapo, dato, naan mo ng duha. Anyway, bitaw sa Congressman, salamat kayo sa time, ha? Salamat. May buntag ka. Ay, buntag. Si Okay. former Congressman Jing Paras, former secretary sa PLLO, panahon ni Digong, wala nga, duharag ka klaseng Paras, Barili.